Okay guys, aton giserbuhon si Boy Palpa kay way laing trabaho basta wa ganit ting duty. Nawa, magsige ra gid ang katog. Buntag hantod sa hapon magsige ra katog. Pa ini kagabi magduwa dayon. Magsigig cellphone kanang giserbuhon be. My loves. My loves. Mata sa ba? Mata sa ba? Ngana ko pangutanan nimo. Tana, ito, tagod. Nya katubag ka kumangot igpautanan ako. Muka, katugon kita. Gaya kini. Nako pautanan nimo. Kung tigaan ka sa imuhang mama og 20, una pun-an ako og 50. Unsay tubag? Salamat. Ngano salamat man? Nga 70 man. 20 plus 50, 70. Tanam. Pila? 70. Tigaan ka sa mama og 20, pun-an ako og 50. Oh, salamat gani. Ngano salamat lagi nga 70 lagi. Binti kong ikay tagaan, hindi ka may pasalamat. Wa jud kay batasan. Magpasalamat pud. Oh, mo gani salamat. Wa jud kay klaro, barog dibi barog. Barog ba kanapa ko lain pautanan nimo? Sa muka gani siya sa muka matogay ang tao ba di disturbohon. Yes. Kana ako ra natistingan imuhang IQ kay ingon basta lang basta ko na matug makapahuway mugana ko nang utok kay kini be. Unsa English saging? English saging. Kardaba. Pataka man lang ka. Oy, dili tay banana. Miyate kung hinog banana. Hilaw ba na? Di, kardaba. Nawa jud kay klaro puros yun naman kon imong ipang answer ay puros mga sayop. Bikini. Kanang i-translate na siya English sa ni ha. Kani simple ra kanini mo kay hambugiro bikay kam sige bikag panabi bansi kay kam English. Kini. Bansay John. Ang wakwak nagmata-mata og naglakaw-lakaw. Ha, kana? Oh. Sa. Ang wakwak nagmata-mata og naglakaw-lakaw. Wak, wik, wok. Oo nga na, wak man. Imo lang sang gibek balik, imo lang ilisan og English maka English ika. Oh. Di man sa kakamao sa mo English good. Ako na di ka mao. Wala gito. Wak, wik, wok. Ngano gani explain gani? Oo nga di ba? Wak mo na. Oh. Ya ingo man ka nagmata-mata di wik. Nya naglakaw-lakaw di wok. Kamita sa ngutok ni Mugo nomsa man ka. Ikaw klaro. Binuang man ay mga English ay pag binuang patakal naman taong ka. Ingo man ka nga. Ang wakwak nagmata-mata, naglakaw-lakaw. Mata-mata, wik. Nya lakaw-lakaw, wok. Ang wakwak wik. Oh, wak, wik, wok. Oh, klaro na mo. Ben na lang. Sige na good. Ikaw na lang ko gani. Last nga pangutanan na lang gid ni. Na tubag ka nang tinaro nga tubag ha kan taro nga ako ipa-translate gyapon ako nimo into English. Sa ibaw nga bansay kita ana. Oh, bantay bitaw ha kini, bantay bitaw binuang gyapon na imong i-answer ha. Sige kini. Kung nahigugma ka nako, ayaw pagduha-duha kay ang adlaw hapon na. Indison? Oh, i-translate lagi sa English. If you love me now, don't to buy to. Because the sun is Japanese now. Oh, if you love me now, okay ra to. Kung nahigugma ka nako, madawa to na nga naman ang sumpay sa iyo. Mangyapon ang mga sumpay. Ikaw ba, di ka kasabot og English. Dapat mo eskwela ka ng Pilipino para makatong kag English. Na, baby, i-explain ko na ba kung ano mo ito English ko na. Kung nahigugma ka nako, ayaw pagduduha kay ang adlaw hapon na. Sa English ana, if you love me now, don't to buy to because the sun is Japanese now. Sa Binisaya ana, kung nahigugma ka nako, ayaw pagduha-duha to buy to. Duha-duha to buy to. Nya, kay ang adlaw hapon na. Unsa man ang hapon, di ba? Japanese. Mao na diya. Ano gamito ni mong utok, no? Preta, aperbe. Break ko. Naging ba? If you love me now, don't to buy to because the sun is Japanese now. Mao ba? Ang dagbuhay. Video pagkadiya ng tug tanya imo jud gitugaw ang akong pagka-bright. Ay, sus ay laka-blaka di na ka wasag puy oy. Diha ra ginakotoy imong IQ. Sige, paguna ko ni oy. Tug nagbalik oy.